kung mga tao nga mo kuan ba mo nagtanaw sa kuan nga okay lang, tanaw nila okay lang ko, pero sa tinuod lang kining murag dili na gyud nako kaya kini bitawng daghan kay kagipang dala nga mga problema tanan ginapas-an nimo. Kini pang sugo sa kalisod, kining usahay nga kining daghan kag mga anak nga mga gagmay, tapos kining wala kay kining pamalit og mga basig sa bugas na lang. Mao gyud pinaka sakit nga kuanon gud kasi karon walay trabaho, walay mga kuan, walay mga income. Maglisod ko kung asa ko mangita og kwarta. Ay mga panahon nga wala may panihapon. Nay mga panahon sad nga kung nakakinaman ko kakita man kog bugas, pero kining amo ang kaon bahin-bahin dili gyud niingon nga mabusog. Imnan lag ka ng tubig nga daghan para mapuno ang tiyan. Ang kanang mga butanga guys nga grabe gyud kining murag sakit kay sa buot nga wala ko hatag nga tarong o dili ko makapakaon og tarong sa akong mga anak. Mudi pinakasakit sa buot guys, no? Nya makaingon ang mga tawo nga okay lang ko. Kaingon ang mga tawo nga kining iyahay ang akong pagpuyo. Sa tinuod lang kung sila pa lang sa akong posisyon, siguro nagkuan na sila, nimpiyabaw na sila. Pero ako ginadala-dala lang nako kay wala naman ko'y mahimo. Ginaistorya na ko ang akong mga anak nga mao ra gyud na akong mahimo. Kung naay ginagmay nga makuan, bahin-bahin, luwag kaning bahin-bahin nandiyo siya, basig balag dili mabusog, importante na isulod ang tiyan. Mo gyud ay pinakalisod sa isa ka inahan guys, no, nga ining dili makahatag basi sa pagkaon lang, dili makahatag sa anak. Mo gyud ay pinaka sakit bation sa isa ka inahan. Unang makaingon ko sa uban na ang uban sobra-sobra ang pagkaon, kami usahay walay di mi kakaon sa isa ka kan-anan, dili mi kakaon. Usahay gani kanang ako dili na bawion nako kanang di na ko mamahaw, di na ko maniud to kay para ang ako ang kaunon sa pamahaw ug kaunon ako sa paniud to.